nagpaabot may sa mong lola kaya mo surprise kay birthday niya karon. So with my cousins, ang nakagari. Akong mga pag-umangkon. Guys, money. Gipawang namong suga kay surprise si Lula. Up, up. So, manang mga pag-umangkon. Tapa. Tapa. Kana mo. Dana, vlogger, Roblox. Roblox. Maka Roblox. Kuya, dali, apas. Oh? Wala pa na yan. Kuya, ali, tingnan. Lagi bintana mo. Dali, ano makan? Hindi lagi maging. Diyakan mi. Dali, kinanas, mama. So, may lagi paabot si Lola Perpeng kay surprise siya namo karon kay birthday niya. So, man ako mga igagaw, mga gwapo-gwapo. Ay, sakay nagwapo ko. Oh, ha? Hi! Dadah, hai. Ini, Uy, dito mo isa. Okay guys, kaya na si Lola. Wait lang. Happy Balik, anda. Happy birthday, Lola! Happy birthday, Lola! Happy birthday, Lola! Yay!
First time mo rin nakatay. Nagpapok mo ng Wah, kalimutan! Nakaliko na sa sigot! Argay! Amin ko kami tanan. Tanawa ang cake ni Mama. Dapat yung 3, 2, 1, let's go.